Yes mga ka-Forza, maayong buntag ka natong tanan. Nining mga gutlo ato makauban ang ikaduhang ukon amahan usab ikaduhang amahan dinhi no sa Dakbayan sa Karkar. Vice Mayor Patrick Barsinas, maayong good morning kanimo Vice. Ayong good morning sad men. Kud ay si Juan may Patrick Barsinas sa kanhi mayor sa atong siyudad sa Karkar. Karon magpapili ko pagbalik ko sa mayor kung maabot ang eleksyon sa Mayo. Nadasig ko nga mudagan inikan sa mga tawhag sa katawhan, daghan ang wala ko payuli o daghan ang mga na-displace ng mga, like for example sa mga vendors sa tuang mga katawhan labi na gyud sa taas kayo mga permits no. Daghan pag kaayo ang kuan ang mga programa nga diin ako ang unta nga pag-usbon mo na ako ang naningkamot ko nga mudagan usab mo na ako ang nadisidihan umikan sa awhag sa mga katawhan. Vice, kabalo man kita ang politika, daghan kay mga challenges, daghan kay mga hagit. Unsa kay mga hagit nga naguna karon nimo nga sa gubangon Vice? Mao gyud na ang hagit yun nako sa pagkakaroon nga unta ang mga katawhan mubulig nato labi na gyud sa dili magpadalas mga kwarta, dili magpadala sa mga ngilad kaayo nga mga butang-butang. Ang ako kay kining atuang paglangsad ang tumuog tinguha ani ang kausaban magyud sa atong siyudad sa Karkar sa dili dunay mga pamaagi nga dapat natong usbon niya ang katong mga maayo dapat natong ipadayon ug katulang mga dili maayo no daghan ang pag-usbonon sa atong siyudad sa Karkar. Kung hatagag kahigayonan Vice, what is your top 5 priorities dinhi sa Dakbayan sa Karkar? Usa gyud sa ato ang mga top 5 nato nga unta ang kining ato ang buliha mga permit sa ato ang syudad, ato ang maatiman, ma-adjust nato no, ato ang makuan nato, matan-aw nato pag-usab ug do na babay kahimuan nga ato ang ma-adjust. Ilabi na gyud kining ato ang sa senior citizen, kining ato ang mga utang nga ato gyud pag-aimpason dili na ta magsige pa og pangutang. Ay dako makaitag balayranan no ato agyo ng impason nya kining ato ang kinisang ato ang pagkuan sa health no ato ang mga quick response sa dunay mga emergency no murag tan-aw nako murag napasagda na lang ato ang mga kadalanan mo ginay ato ang priority gyud nga pagahimuon. So sa pagkakaron Vice, unsa man ka natong datason o unsa man ka dakong hagit ang imuhang sa gubangon ani imuhang pagdagan manitiaw mayor? Mao gyud kadi ako win murag kadaghan naman ko ni agi ni win. Agi naman ko kadaghan mayor daghan mga challenges pero kining tanan ako ra gyud ning gihalad sa Ginoo unsa iyang kabubuton. Sa pagkakaroon ay noon ang ato ang kontra mura man ning sigulayat pero napildi man siya ni David no. Pildi man siya ni David, manghinaot ko ngayon anak kay wala may laing gisaliga na atong kontra. Kana namang giyahang bahandi o gahom, kwarta. O namang ihang gihaylos katawhan. Pero sa tinuray lang, ugngan og mga maayong kabubuton ug maayong mga relasyon sa isigataw para nako ang katawhan mutan-aw ni ana mamahimo gyud ang malampusog uban sa panalangin sa Ginoo. Unsay gihuptan sa usa ka Patrick Barsinas karong mga panahon na? Ako ara gyud win pagkakaron ako ra gyud maayong relasyon sa katawhan sa mga miaging ako pay mayor. Ako ang pagtagad nila ug ingon man usab sa labaw na sa pag-ampo win mo rin ako. Unsay damgo sa ka Patrick Barsinas ning adlaw sa panahon sa eleksyon o panahon sa pagpangampanya pa Vice? Ako landam ko nga malinawon ang eleksyon, honest election walay tikas
Ano ako ang pangandoy gyud nga usag usa wa ba sport lang ya katawhan pasagdan lang nga asa sila gusto dili ba ka nang himuong terorismo ba ay mao man na ang akong naibaw-an sa ilahang mga pamaagi gud. Minsan na to bay sa tong labi na sa tong mga kabatan-unan nga maoy baga nga voting population karong mga panahon na bay. Sa ato ang mga kabatan-unan ingon lang to nga vote wisely tanawa gyud ninyo ay unsang ato ang surroundings pagkakaroon nya ato agyod nga ibutang sa atong nauna nga di gyud ta magpada sa mga kwarta ug ato gyud naa sa kasing-kasing mo gyud atong tumanon sa atong mga taga-Karkaranon taga-Karkaranon unsay atong mensahe kanila sa mga Karkaranon. So tanan Karkaranon miyon ko happy fiesta sa umabot ng fiesta nya manginaot ko nga unta sa umabot ng eleksyon inyong pagabuligan ang among team sa Patrick and Marcinas Quijano team no ay kining tanan amo maning gipanikamutan para sa kalambuan ug kauswagan sa atong syudad sa Karkar. Kinsa gani ang naglangkob sa imong team, Vice? Ang akong team ang akong Vice Mayor si Efren Quijano uban sa akong mga konsyalis akong hinganlan wen akong mga konsyalis ang incumbent nato si Harold Nakwa, si Atty. Perkins de Dios, si Jason Fernandez, o katong mga kanhi konsyahal kaniadto, uban sa ko line up, Engineer Roy Beles, Arki Gantuangco, Dani Satinitigan, Inting Escobedo, si Jopel Alquizar, si Giovanni Quijano, o mura na win, muna ako ang kuanwin. Murag na po mi tanan. 12 mi tanan uban sa mga councilors. Salamat kay Vice Nonya katapusan nimong panahon mensahe para sa tanan. Sa tanan mo na ako mensahe nga nining kapistahan may naot kong linawon, malipayon ta. Labos tanan mag-ampo tas Ginoo nga ta. Naakanunay na to ang kalinaw sa ato ang syudad. Daghang salamat Vice. Kaigsoon no Vice Mayor Patrick Barcinas ang usa sa magpapili pagka mayor sa Dakbayan sa Karkar. Daghang salamat kanyong tanan, maayong buntag mga ka-first.